Okay, pamahaw. Na may bugaging. Saan ang bugaging, bugas, ug saging, gisagol no, mao ni ginhimo no gapon. Okay, atong ipamahaw, gi-refrigerate na siya no, refrigerated na siya. O atong sagulan ang sikwati og saan nga na, ternate mga kaigsunan. Okay, nindot ang atong pamahaw karon no. Kana mo sikreto sa mga taong mga naay gamay gipamati di kay naay gamay nga buang. Okay, so sorry joke na. Okay, kao na tag bugaging no. Bugaging mo na kong invento kauban sa gabiging. Okay, lami na gi wala so nag refrigerator mo lami kayo na suwayin ninyo nagkaon ug suwayin ninyo himo aron tilaw mo ani makaigsunan ko. Okay, sayon lang ang ingredients na ako na nang itudlo sa ako ang post o sa FB page na ko no, sa YouTube po na. Okay, inom tag sikwati no, sikwati with po in English po no, with ternate mga kaigsunan. Okay, kini dala na ko ni sa Cagayan no, atong ablihan sealed pa. Salamat sa gahatag ini si ni Karina Swilio no. Okay, yang panggasan ako karon ako pasalamat niya ang nahurot na. Mao na siya ang sulod karon. Dili na ang sulod nga hinatag no, karon na nga nahurot na ang akong gipuli dia. Trailing kaya no, mura po pastel na no ang original no gikan sa Camiguin. Mo na ilahang special nga pagkaon didto nga palitonon sa mga tawo nga mo biyahe o mo bisita didto aron panggasa sa ilang mga kaigsuonan sa pagpauli. Okay, salamat ug mayong adlaw ra tong tanan.